Mga kaigsuonan, gimantala sa balaang kasulatan nga ang atong mahigugmaong Dios dili lamang haduol kanato, kundili ania gayud siya uban kanato, ania sa atong taliwala. Kini nga kamatuoran maoy atong gikalipayan niining Gaudete Sunday, Domingo sa pagmaya. Natugob kita sa linain nga matang sa kamaya tungod sa atong kaamgo nga ang maong mahigugmaong Dios way puas nga nagdapit kanato aron pagbalik ngadto sa iyang sabakan aron makalingkawas kita sa mga makalilisang nga sangputanan sa atong mapatuyangon nga kinabuhi. Atong tugutan karon nga ang atong pamalandong giyahan niining panglantaw. The joy of the Lord fills the hearts and the lives of all those who earnestly embrace the gift and at the same time the task of salvation in their pilgrimage here on earth. Palihog pamalandongin ninyo Nehemiah chapter 8 verse 10 og ang ebanghelyo ni Juan chapter 15 verse 11. Mga minahal, dili gayud tinuod, bakak, fake news ang gipasiatab sa mga walay pagtuo, sa mga religious trolls nga ang Kristyanismo kuno makapakgang sa atong kagawasan. Limits our freedom o makabalda sa atong panimuyo. Dili ka na tinuod. Hinunua ang matuod nga Kristyanismo makaluwas ka nato from the dire consequences of our unruly wills and affections. Pinaagi sa pagpalipang dinhi sa matag usa kanato sa malipayong tinguha sa pagtuman sa Dios nung kasuguan, taliwala sa mga nagkasumpaki nga mga kausaban ni ining kalibutan. Unang sakto gyud ang giingon sa mga Santo Papa, do not be afraid to embrace Christ, to embrace His church. Kay dili kini makapakubos kanato, kundili mauni makatubos kanato. Mga minahal, ang paghinulsol sa atong mga kalapasan, ang pagbag-o sa atong pagkinabuhi, ug ang pagtinarong sa atong panaw dinhi nining yuta, maoy makatultol kanato sa pagkaplag sa matuod nga kalipay nga dili, emphasis, dili gayud mahatag ni ining kalibutana. Ang lunsayng kalipay, mga kaigsuonan, ang bulahan nga kalipay, kanang gitawag nato sa English og Christian joy, dili gayud magagikan. Take note, dili gayud magagikan sa pag-akata sa atong mga panginahanglan lamang, kundili sa pag-alinggat usab, sa pagkabatyag usab sa kahimtang sa uban. Ug labaw nang dili gayud kini motumaw gikan sa pag-angkon ug pagtipig sa mga butang niining kalibutana, kundili gikan sa pagpanghatag o pagpaambit sa mga grasya nga atong nadawat. Nahinumdum lang ko og usa ka sugilanon nga diha ko nagipahigayon nga Parish Advent Recollection. Unya ang facilitator gipahimug-atan gyud niya kaning gisulti ni Juan magbubunyag sa ato ang ebanghelyo karon. Ang
social justice. Ang dili pagpasulabi sa pag-angkon, kundi ang pagpaambit niini ngadto sa uban. Mao to nga, to drive home a very important point, mipasupot siya, girakrakan niya ang mga nanambong og series of rhetorical questions. Sayod man taon sa ng rhetorical questions makiigsunan, dili ba? These are questions which are meant to drive home dramatic points. They do not expect answers. Di ba? Mabito kita rhetorical questions. Pero ambot lang dihay mitambo makiigsunan nga wa tingay saksabot unsa ng rhetorical question, mo to nga dali kaysa makatubag. Distracted in town ang speaker, ingon ang speaker, pananglitan makiigsunan, duha ang imong panimalay, usaray imong gigamit, unsaon imong usa. Ang gusto niya ito mamalando ang mga taba, ang usas luyo, de bilyako makiigsunan, ngano ni tambong puto recollection, dali kay nakatubag. Ang usa, ako ang usa, atong ihatag sa walay Pinoy-anan. Distracted ang speaker hasta ang mga tao. Mipadayon siya sa ikaduha ka rhetorical question. Pananglitan, naamoy sakyanan nga duha. Pero usa ra inyo gikinahanglan. Unsao man ninyo na? Ani tubag na pong bilyako makigsuunan. Ang usa, ako ang usa ipagamit sa mga nanginhanglan. Nining tunguran, nilikoy na pugamay ang facilitator makigsuunan, yang gibinuangan. Pananglitan, naamoy duha ka asawa. Unsaon man na ninyo? Mitubag yapon ang bilyako makigsuunan. Ang usa, ako ang usa alang sa mga nagmingaw. Wa gyud anan makigsuon mo to na gitapos na lang niya iyang rhetorical question sa iyang giandam nga text nga nagkanayon. Pananglitan, naamoy 2,000 sa inyuhang pitaka. 1,000 ra inyong gikinahanglan ng adlaw nya makasugat mo panginahanglan. Unsay inyong buhaton? Nag-expect siya nga mutingog pud makigsuonan ang maong tawo, pero nining tunguraw gahi nagpakahilom. Mo tong iyang gisukna, wala ka mutingog ron, masayon na ni. Kay 2,000 ra gud ni. Ano ra ka mutingog, sir? O ang maong tao kuno makigisuonan nagkanayon. Brad, kaganiha, sayon na to pagtubag kay imong naman ka auto, sakyanan, balay, asawa. Usa ra may akong asawa, wa mo koy daghang balay, wa po koy daghang auto. Pero karon kada imong pangutana, di am koy 2,000 sa ako ang pitaka. Mo nang awa na nilabot lang. So hilom na lang ko ni ana. Mga minahal, ang pagsimba nato sa Dios ug ang atong pagtuman sa ato ang mga tulumanon sa relihiyon, gikinahanglang mag-aga kini kanato to come to the aid of those who cannot help themselves. Isip paagi, isip hustong paagi sa pagkapiniyalan sa mga butang ni ining kalibutana. Nya aron magpabilin kitang madasigon og malipayon sa ato ang pagbuhat sa works of mercy, both corporal and spiritual. Dili lamang unta nato kinitan-awon nga mga obligasyon. Haron dili siya burdensome, kundili isipon usab nato unta kini nga kinasing-kasing pagpadayag sa atong pagkamapasalamaton ngadto sa Dios, who reverses expectations, o ang Dios who loves the despised. Mga minahal, dinhi nining kalibutan, ang kana kuno mga taong dautan nga nagpuyo sumala ragayod sa ilang kaugalingong kagustuhan, nagpahinumdom na kanato, nagpakita kanato unsay atong dangatan kun wala ang Dios sa atong kinabuhi. Nya ang mga tao pug kuno nga ligdong nining kalibutana nga malipayong nagpaulipon sa mga requirements of righteousness, nagpahinumdom usab kanato, nagpakita kanato unsay atong padulngan kun anaa kita kanunay sa landong ubos sa atong Dios. Palihog pamalandongin ninyo Psalm 1. Pipila ka gutlo sukad karon atong kalawaton ang Ginoo. Nya ato siya hangyoon, Ginoo, paubani kami kanunay sa imong espirituhanong gasa sa pagmaya, haron mulahutay kami sa among maunungon nga pagtuo. Ginoo, tudloi kami kanunay
nga aron makaplagan namo ang lunsay nga kalipay, makat-on unta kami to rejoice only in the things that make you happy. Og ni anang paagiha Ginoo, kami sama ni Maria magdaig og magpasalamat kanimo.